Gihitsas na ang pagpangandam alang sa pahigaw ng National Independence Day karong Miyerkules, Hunyo 12. Manukad ang kalihukan sa Mactan Shrine. Si Luan Mirudina, adunay live update. Tamay! Yes, Bob, aron sa pagpalapad sa kahibaw kon public awareness nga sa 2021 na maong ika-500 ka tuig nga nalupig sa Subuanong si Lapu-Lapu ang mga langyawng mananakop sa dakbayan sa Lapu-Lapu manukad ang simultaneous national flag raising. Mipahigayon kaganihang udto og walkthrough sa Mactan Shrine ang representante sa National Historical Commission uban ang tourism officer sa dakbayan ug kadagkuan sa kapulisan ug Air Force. Lakip sa gitutukan ang seguridad nga ipatuman, ilabi na kay mga dagkong opisyal ang mga bot sa Subo nga mo'y mangu sa kalihukan. For the strength of Lapu-Lapu nga atong deploy as is, no? Lahimang na kung naan ang presidente kayo have several layers of securities. Samtang ugmang adlaw, ipahigayon ang rehearsal sa flow sa programa. Matud ni Ian Christopher Alfonso nga sukad na umol ang National Quincentennial Committee pinaagi sa gilagdaan nga executive order ni Presidente Rodrigo Duterte ubay-ubay na ang mga kalihukan nga ilang gihimo sa nagkalain-laing mga dapit sa nasod. Subay kini sa ika-500 ka tuig, din unang gisubay ang pagkasakop sa nasod sa mga Portuguese. Kapag sinabing freedom, ang laging ultimate symbol natin lagi dyan ay si Lapu-Lapu na na-inspire ang mga bayani natin, the succeeding generations. And even on June 12, 1898, when Aguinaldo proclaimed the independence in Kawit, nabanggit sa dokumento ng proklamasyon ng Pilipinas noong 1898 ang pangalan ni Lapu-Lapu. Gilaumang moabot sa 8,000 ka mga tao ang motambong sa kalihukan, lakip na si DepEd Secretary Leonor Briones ug Chairman sa National Historical Commission of the Philippines, Rene Escalante. Bob, wala pa'y konfirmasyon gikan sa Malacañang kung makatambong ba sa kalihukan si Presidente Rodrigo Duterte apan kung ugaling mahinayon man kini mausab-usab or mas higpit ang seguridad nga ipatuman. Ug so far, Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.